Sa ba ibati nimo karon nga nadunggan nimo ni nga limang ka nang tulo ka buok nung irin sa usa lang ka adlaw? Bitaw day. Nga, di ba? Oh, Nga, affected matinga ka ba nga. Ano bang, wa may nahimong sayo. Mm. Di man skalawag sting ni ang magkakasama pang mandaran nga ikaw mahimong acting dia, ikaw mahimong OIC dia. Nya. Walang gali, dang ti magkakasama usa ka adlaw. Naana po magkakasama ay memorandum nga naana po day bag-o. Oh. Upat ka oras o sa ka Muling po oras. magkakasama puli nimo. Oh. Kung ikaw kahadong irin, butang nga to setting sa dili ka pulis. Mm. Butang nga to gi-promote ka. Mm. Oh, promote ka, butang nga to nahimo ka karong kuan ka. Ah. Manager ka. Ah. Niya 4 hours lang. O niya 1 hour, di basta-basta gyud, no? Wa pa man ka manginit anak Radyoman Baisel. Oh, wa pa gyud. Wa pa ka manginit kay pagkataw-taw magkakasama. Nana po kay madawat nga order gikan sa inyong mga superior nga oy i-vacate na nimong posisyon. Kaya naana po imong abot, mao na po imong assume. Ikaw adto ka sa lain nga posisyon. Mao gyud. Ang nagkuan ni preparasyon gani para sa 2025 nga election. Unsa pa peng? Nangita ang ato magkakasamang kapulisan Okay. na binaang liderato o kadto mga kasamang modalas rinda sa kinibitang ato ang lokal nga kapulisan. Kadto ba mga kasama nga di magpagaong, di magpahuraw magkakasama o sa lagton nga pagkasulti dili ito'y magkakasama sa balay dakbayan. O dapat ni Andre Ah. wa na daw na mao ang administrasyon ingon si Ann Dalagan Barsabal. Oy, O, ngano man na kay eleksyon na pod, no? Sige na daw usab-usab ingon si Fern Gapa. Ayan, may buntag nimo Ma'am Fern. Antod kanos aka sila mohunong ana dayon no? Basin unya lahi na pod. Kaya ang ikuli be daday kuno nga kandidato Oh. human kang butil, gikan kang patay butil ang basta magkakasama karon gidudahan nga posibleng mo lingkod isip DCP yung chief. Kini magkakasama si Colonel Marantan. Mhm. Kadto Ayan. bitaw magkakasama na hinumdum mo ni adtong atibunan rub out. Okay, naapod rin ng irin o reaksyon ni Emmanuel Cruz pero nayabag nga daw ang PNP, no? Dili daw maayo nga leadership, okay? Ato pong basahon ang reaksyon ni Alexander Alihado, giipit daw, klaro daw kaayo. Unya si Agosto 20 ingon niya ing ana gid na, no? Basta Davao City kaya-kayahon lang daw sa uban. Nanggigipit ba? Ingon si Querido Arcitio. So mas may puning view sa tao atong paminahon kay sige ratag kita ray view Bitaw. ato arang opinion. Ano ilahan na po ning ilang